mga kapobre, karong morning mangita mi og ligbos. Uhong. Oo, nakakita na mi uhong. Kami sa unahan. Oh. Napa mi Oh, isa tara, lang day. kita. Oo, nara. Tara. Kana laman daw. Mm. Nara. Mm. Tambok ay sa punuan. Mm. Oo. Gali. Para mag Mm. Dapin na sa suba. Naapa, kadaghan, parbiyag mga kapobre. Ara. Ingon na ba po mo sa inyong probinsya sa una nga huwag mo dugdog gali, dugdog, ilat, bukusog ang ulan pagkaugma. Ay, grabe, porque daghanan ligos og ohong. Kamunggayan na yon. Tagsara din siya, ingon na ni mga kapobre, ay once a year, gini mo na, og naagali, sulit-sulito na lang yung kuha. Oh, fresh pa kaayo. Dot, nay. Liday. Ay taba-taba ro ka, bahawi ra ba kay diri na? Pati pag hawyak ayo. Okay, ito. Yate. Okay. Gid. Hindi pa kuha. Gid. Okay. Tindog lang ko na eh. Boss, ang kay ni. O karon muli na ta sa atong balay. Kaya wala pa tay hikay nga nakadala na batag manok, daghan na kay uhong, napay kulo, napay libgos. Lungan pa mi diri mga kapobre. Mga kapobre din pagkahuman ani. Proceed na dahil mi ipakita na mo ninyo asa mi kakita nga dagko kay uhong. Ani nakakuha sad mi og kuan. Kulo. Ato ni siya panitan karon mga kapobre ato nang gataan. Oh, tanan mi diri. Yan na atong bugas nga pino. Na mag ay. Wow. Eh. Mao ni isa ka pinakadako nakuha namo karong adlaw mga kapobre dako kay uhong. Sa agianan ra namo ni nakuha. Na. Uhong. Kadlagpad. Oh, ambi dong. Oh, di wigi kanti dong. Ni? Ano sa luma? Dito pa day. Aman. Hindi oh. Ano ko tara? Dako pa kayo. Baka day mayo day. Bawali na lang. Come on. Yate. Hello. Ilaw po na mi dikuha. Ilaw na panguha dong. Ha? Dila. Wala. Okay nagkaon. Dara oh. Na. Atag may. Ito. Mo ko kakat ito. Dara. Ay. Ano day? Day. Tulong sa ubos Sa tayo. kiday. Come on. Pero sa buta kayo. Ay. Ay ta migligbos ya. Og ohong. Ha? Dire? Ati sinog. Konta ni. Hari. Na dudong o daghan kay ohong. Oh. Apay atis oh, hilaw pa man. Apadari. Daghan na din. Hanggan ta may lampas. Tara ay, daghan na mga kapobre. Tara. Ara, oh, anto dito padulong. To ara. Hindi mo nakuha na tunok. Aha. Ano tunok? Daghan kay mga kapobre, wait sa. Ah, matag kuan ni. Dito ka dong, dito ka dong. Matag na. Ato nang kuanan, tong hawanan. Wait sa. Tara. Man. Tara kagi dira. Tara dong, ali dong. Tara oh. Tara na imong sudlanan. Tara mga kapobre. Gi. Tara oh. Suroy-suroy sa kabukiran. Padari nga side oh, dagko. Ari oh. Tara oh. Apa? Bungo.
Inday. Oh, wow. You are the best. Lagi kayo. Ha? Lagi kayo. You are the Nadakan best. kaye. Salamat napagi ko ano. Napagi atis. Ano nga na ni? Atis. English ates. Marang. Marang. Good, very good. Boy. Na fresh kayo. From bukid. Yawi sa balay. Mulak ka day? Mulak. Saan day? Haman mo pulak day? Ponggak. Ha? Ponggak. Dalata man. Basi na apay makaon ani day. Napa ni uy, napa sa kunahan oh. Ah. Napa sa kunahan. Amul. Oh, Oh, hong jod. dako kayo. Wow, dako kayo day. Oh, hong. Oh, dako kayo. Oh, diha butang. Dako kayo gyud. Nadaghan na kayo. Mo ni siya atis. Mamay atis, parehara man ang anuna sa atis. Atis ang anuna, wala. Hala, parehara na te. Mga sa English na maliit na kuan. Wow. Durian. Grabe mga kapobre. Pero igid mi sa kabukiran dili amo sa una kapobre kana na santol ay. Ladagan po kay bunga santol. Diri sa ta sa Biabas. Ay. Grabe. Nagko kayo mga kapobre. Oh. Na. Kapag yun, oh. Wag yun siguro nanguha diri dapita. Timan tay kuwas bunga. Ano kayo? Oh. Sabi mga kapobre. Papa oh, papa diri oh, ubos kayo. Ara. Oh. Na. Mga tagak na lang. Sabi lang kayo oh. Oh. Siyempre, naman tayo pinatangka. Nagpapugas man ta karong adlaw, di na pwede og dili ta mag-ihaw og manok. Dili ta manguhag manok sa silingan kay daghang nang tinangkal na daan. Ito pong. Naro magpagtimbang kung ibutan naman dre. Patas man ako ibutan ni kung manag bugat kilo siya. Sa kilo. Nan, straight na. Dira man na kung maana isa ka kilo 1/4. Nada. Katawa sa tigilin. Wala na namin manok. Yehim, makasudaan na kita. Tabi-tabi mintas naghikay nya ang atong afam nagkabo. Lab. Ito pa na imong galon lab laki man pud na. Nagsirit. Oh. Diyan lang ka kwete. Ihaw dudong manok. Ingon ani siya paghinlo mga kapobre kaning uhong dagko kayo kinahanglan ginato na siya kanang panitan kay ang libgos mo ay dili na to panitan kay humok naman to siya pero ang uhong manggod gahi man na siya og panit man kinahanglan ginato siya kuag panit usa na to siya lutuon. Dayon sa pagkakaroon naman ta dres probinsya enjoy sa ninyo ang view nga dagko kay saging nya tambok and kamunggay. Murag akong tinanong. Igo na lang ta mangutlo direng dapita. Unya lami biya kayong libgos ug ang uhong sa gulan ug kamunggay. Mao na siya ang finish na sa Mo na neto tirada diri badi. uhong mga kapobre. Mushroom sa bukid. Yay, mga ona mi. Ano wala lagi ang kuana ni mushroom. Palini lang yung kamay dayon. It's manok. Ang paras pare, napagibutong Butong paras pare. Ayan ka rin dyan. Vaccine ka ng business mayag. Gigito nga cooking boxing na. Mong hipon. Tanawon daw niya dahil akin sa kuno nga mongipon. Pati kaburit. Anak! Dali, dong! O ikaw may mga referela mo dahil. Daga lang siguro dan. Lamig yung butong. Kakalig mo itong kapobre. Kap. Bakit makalitok na yun, uy. Kabukaw mo to, kap. Bahala mga kapobre. Wala, manghilabot din sa kong kuandri ay. Ay! Lasalo ko ta eh. Ano ba? Sawang ta. Ala, sawa! Ito na be. Kisa. Sabot. Eh. Yan, balok ka dyan. Balok ka dyan.